Ngayong adlaw sa tanan, kini na usab si Manoy, maghatag na usab og gamayng mensahe karong adlaw. Ang gugma dili kinahanglan og mahal. Ang uban nag-ingon, kinahanglan daw mahal ang regalo aron atong mapakita ang tinuod ug dako nga gugma. Pero sa usa ka anak, ang mahal nga regalo dili importante kung wala kay oras para kaniya. Mao kada ang ato ang mensahe ni adtong Lunes. Attention, love and presence. Ang tinuod nga gugma makita sa mata, madungog sa tingog, ug mabati sa imong presensya. Simple ra. Pangumusta sa matag adlaw, magdungan og kaon diha sa lamisa, o paglingkod lang uban nila. Maunay mga butang nga dili mapalit og mabaylo sa kwarta. Higugmaa ang imong pamilya, dili lang sa pulong, kundi sa buhat. Ang ilang kasing-kasing nagkinanglan sa imong presensya, labaw pa sa imong kwarta. Daghang salamat mga higala sa pagpaminaw, ug ayaw kalimot pag-comment, like, and share.